and Cebu City. Okay. Bueno, ang suwata po karon itong katagan ng pagtaga, no? Pinanda kinis usak ka lalaki nga nagpatago lang sa nga Duroy. Kini gibawatan tag duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Duroy. Kaya ako problema ba inis kung anak ka babae nga ang edad ba 7 anyos o kung ngano na problema ako ning anak no probida inanion magud inaani magud mga panghitabo sa akong kinabuhi nga di mahimo na akong hikalimtan murag what the style no ani ang mga panghitabo ay kaming mga mangingisda kaming mga sakayanon nagasalig lamang sa dagat nagapuyo dablin sa baybayon kining tabos namong pangita pangisda lang yun in taon ay sa dugay ng panahon katambak baod bugaong kagit barungoy banak ug kitong tulingan mulmulan duhaw barilis lapol-lapog bulinaw sagad na mo kining makuha ning halapad nga kadagatan grasya alang kanamo gikan sa kahitasan mauray huni sa kagabion ang hinagana sa gagmayng balud ang hinuyuhoy sa mabugnang hangin muhupay sa kasing-kasing inigunas na sa dagat panginhas among buhaton mamaling kamig mamasul labas nga isda among sudanon Paris na mo kinilaw linungag saging ug bahaw ay inom dayog bahal mauray huni sa kagabion ang hinagana sa gagmayng balud ang hinuyuhoy sa mabugnaw hangin muhupay sa kasing-kasing laud among latas-latason unos-ulan among agtuson katugnaw among bation kulba sa dagat dili balihon kining tabos namong pangita panagat ragyo din taon ay kaming mga mangingisda ay ning dapit sa baybayo ay arde ka di alis loyo day asa tong anak oy asa skring-kring asa to oy dinero man to bilaag sa tingal to panangin pagitaan na dito be nilaag na sa do patakaligo to kaligo pagitaan sa dito oy muli ra gyapon to sabay pagitaa ikaw rin bukbuko na ako di aron utros sa kang amahan na kakawa kay buot da pagitaan dito ha di kayo ito mo makitaan ikay makatilaw sa bakos na ko saan ako binibakso ni mo pagitaan lagi laang na sad ngita yung mabunala ni sinahan bata agad pre mangguing na to pre nguta ko nimo nguta na ko is you that yes pre asang going na to where are we over there huh? excuse me pre magpasama ka dito pre ay kuan ngita ko sa kong anak pre anak asa man ato pre sa gawas o katong tuwa sa sod may pariha tani mo na unsa kay ana pagitaon na to ang sod yun ang gawas bahala na gawas ikaw ba kasilungat na mo ako may gisultihan mo ra anak ko sakto pre si kring pre katong ako kinugos ay no ang laga nimo kinugos gipagita sinahan di naman to sa may baskitan pre nuluwag balitok ha usa kuan ba mag gymnastic ang anak nimo pre kay hilig bang magbalitok yun ang pres dato sa unang hilig bagol sabar ya pero balitok murag siyara probida Chinese garter biya tong ato sa una di ba pre ari una ko pre ako arian bundalan mo ta ari sa ko pre sige pre basta diha na to sa may baskitan pre okay pre Day, ang anak ni mo nag-aana ba tao layo kay mabtan taon probida ay dibaw kag di na ko kit ha di na ini mo siya makit-idi ay entos mas kita nagduwa-duwa bitok-bitok unsa gan bitok-bitok si bitok-bitok dili ka balitok-balitok mo may ganahan na balitok-balitok kawag gid may karo sa buon unsa gud ani animal jud kang bataa ka di ba giingnan ta ka nga di na ka magsigig duwa anak kay simbakog mabukol ka maugbok day di
Dili naman gud ko maugbuk ana nanay. Kay mainlaki naman ko mo ana mo duwa. Bisan na in taon, uy, nagbalitok-balitok ka dito nga nagsayal man ka, nya makita ng panty nimo. Asa gud sila kakita sa panty Yun nako. sa ni mo pag siguro di makita yung pantinig balitok ni mo. Ako man gihubodan akong panty. Kisod na ko sa bag. Di gud sila kakita sa akong panty. Ito sa bungot, we! Pagkakidot yun mong bata ka, kaligo na dito. Inani kitabihan akong anak ko, so kayo tubag-tubag. Oy, mausahay sa putol ko di bata. Unya. Kring-kring. Nanay, Kaon sa diha ha. Kaon diha dali kay malate sa imong klase. kisay mo atod nga ako sa school, nay. Ay si tatay nimo ang ako nga daghan pa kog batunon diris bay. Mano man di ka ganahan si tatay nimo Doroy ang mohatod nimo sa school? Hindi ko Sunggo na sa akong mga classmate. Ha? Unsay sungugod? Katong nami assignment nga padadun mig mga animals pet. Anya ako ra may way da ato. Di man ko may eskwela kay mauwaw ko nga ako ray way da. Nya. Mamungkos man kasi tatay. Share ko na may explicar sa among teacher. O nya lagi. Mao to, miya to si tatay. Giingnan ko sa akong mga classmate. Hala, nindo tagpit ni Kring-Kring unggoy man. Wayo sila na imong mga classmate. Managot na kasulti man sila nga murag unggoy imong tatay kagwapo anak kong pakalitan. Ang nanay, pakit-cute man sa si tatay dito sa kuha nagkaunog saging. Ikaw sa ng imong amahan. Ambot lang ang natawhana. Sige na nagkauna diya para ihatod ko sa eskwelahan. Nyaing na ko mo pakit-cute sa tatay ni mo ha sa inyong teacher ha kay napugon ko naguli anak. Sulti ko. Nanay. Kring, lakaw dito si mong room ha. Di lang kumato ni mo ha. Kay tol-tol naman ka. Nganong di man ko ni mo ihatod dito tatay. Ang upan ako mga classmate, ihatod gid sila ang sa room. Ikaw nganong aniraman si kakutob? Tol-tol naman ka dito, God. Makunsa naman taon ko dito. Balikol na kayo uli ni mo. Ini pamauli nyo. Ini pamuhi. Ina lang kita tay, nga may gipakyutan ka nga ni. Tinggal, gipa-cute. Tagtaka mo lang ka, oy. Hala, Danoy. Hello. Hala, Say hala. matay mo, yap. Taon, Kring. Uy, nakunsa mo ka. Pagtuol niya, pagsampit ni mo, niya paglakaw, mikid-ikid ug maayo siyang lupot. Lagi paibog ka. Takang istorya niya. Ay, mao din ang anira ka kutob nga ni, kay naaday, kay giatngan nga ni. Sulti diya ka Kring taon. Maluoy ka ni mo. Ay, pataka. Ayaw na lang tatatay Duroy. Hibaw-an na imong sekreto koy. Katod ang bayot nga kusog mo ikid imo detong uyap. Hello, sulti naman ka diya. Bida sa dimoy. Inato siya. Ari na lang ko ari na lang ko kay malit ako. Basta nahibaw na ako sa imong sekreto. Ay, pagkakanahan bata. Kuya, ni budak ko, ni bata anak, kumangita ko ni. Ay, siguro, mahimong leaders mga British. Kidot kayo. Kidot, pre! Aray! Sorry. Ano dia ka dia badang? Budang. Trapuhin yun nito. Perbeda ni mga badang. Di gani ni mo trapuhan, gakson taman. Sabar ya badang, yabang ni baw kung nakakadiha, wa man ko kibaw. Sige gyud. Ako tong ino ni mong anak ha, nga may nahitabo na nato. Kanahan kang bayuta, daklo tayo doon ka. Pawa niya! Oy, muhi naman dahil sila. Ayun na. Suming sanding sa kumuk-kumuk ko. Aray! Hala na naman ang bayan. Pagkaduroy, ay! Kung anong naang niyabang ko bayuta. Di ba ako kung ikaw na, babae tumisanding sa akong buko-buko ganyan niya. Karoon, ikaw na. Naunsa. Kaya nga di ay ko, dili ko babae. Nga babae man ko Kaya may di pagbati. habit, tergaba ni mo Bida, naghalhalang yung kabayuta ka. Halal ko to, nakatyung ka. Kibaw di kang nako dirit kilid. Patagalan ka dihan ni Sandy. Ang babae to kasanding na ko ganina. Karoon, ikaw na, porbida. Ay. Unsa man taon ka, oy. Muraton jud ka. Ang di ko mo rason nga. Abi mo na ako babae itong... Duroy ba? Gali na tatayo, ato na ta. Oy, ganina ka diyan, Ganina ra, sawa ka matuwad ng bayot. Abangas ka, twe! Oh, dugaya ko ninyo Duroy.
Saan mga urasa? Uy, napas mo na ng anak mo. Ay, pwedang paspong ko taon ko din. Ang nanay, nagsandig pa man sa paatong bayot. Oh? Ha? Bida. Takaw, So, karuhana. Kay waday tatay, nga natuwad man ganitong bayot kay may kalit kag barog samtang nagsandig na mong bayot. No, unsa? Kaluod di mo, Duroy. Uy! Mano man, may plano kang ilisan ko ni magbayot, Duroy, ha? Sige, bantay mo pa, uli ka pa diri, ha? Pwede mo nila. Tungod taon sa kitabis kong anak, nagtuong akong asawa nga may relasyon may atong bayot mo, lagot kay ko aning anak ka, pero gaba anak mo ko ni, mao nga. Ikaw ba, takap na nagkabis mong nahan, eh. Hala, wabi ako magpataka. O sa'yo, taka, ha? Taka ka tabi mama ni mo. Ida tingali, suon ka ba ni mo niya. Oh, Mano man na, Duroy? Yung sa bata. wa day, ay. Nangon hila pa na. Ang putangan niya, idam ko siguro. Di akong gikasaban, nanay. Oh, ilong niya, ha? Sampaan mo ating sabi, ha? Kay wadi ay, imo man gani-gani susun akong baba. Saon, Susuko ni akong baba. Susuon mo ang babas atong anak, ha? Suwayin, Duruya ka. Di ba lumpingon ko ng uni mo, maigo ka itong kalderong animala ka. Day, wa na. Taon lang kung sa bata. Taon. Saywa! Wilag magunagwali mo sa, Ikaw, ha? Ikaw pa nagbinuang, ikaw pa masuko, hanggawa ka? Wa lagi taon ko mang binuwa. Hilaw! Luman ang baba ni mo, ha? Maupos din akong pailab ni mo, Duroy. Pamutos na lang ko niya. Palayason tagi ka din, Dali na, anak. Dali na. Be, da ni Risi. Iwiam niya ko sa kadakan. Di makaliwat. Oy, kwa! Hindi ay. Paano di ang biskwit ang be? Tuma eh. Bayan na di ka kumanang. Gutom kayo na. Kung ko'y pamahaw gon. Muuli lang bitaw ka sa inyo, Duroy. Aron mo kaunta. Uli ko. Kapoy kayong uli ng oy. Yung balik sa ko. Kaya makuha ko sa kuwan. Nagskwila nga. Mong tanga lang tayo eh. Kagain na lang di hati ay. Ako ray bayad. Ako ray bayad nang, ha? Isa galagot ko aning tawahan na. Pero maluoy man ko. Kagain lang ako ray bayad, ha? Tuyab, bida sa ning tuyaba eh. Kagain lang kong suffering said nang. Kagyoho kayo ko. Unya, kenis Duroy. Ay, kagain lang. Kagain sa suffering o biskwit. Surtiha gud ni mo, Nanang, Duroy. ayaw. Di lang ko mangutang. Ako rin bayad na. Di lang ko mangutang. Unya, di man ko magpautang. Pas mo karon. Ayun na lang kong uwaw, Duroy. Uwaw, pigod na siya. Kamagat mo na. Saman, Duroy. Dili ka. Huwag di ka pauli na lang dito sa inyo. Kaunan dito aron di ka mapas mo. Kagain na lang siya ng, Dito bayad, nanay, Swerte ang Duroy. Unsa man biskwitain mo, ha? Tungod sa kagutom, gidawat lang akong gi-offers bayad softdrink, biskwit o uban pa. Kay portim gyud akong gutom ha. O niya pagkaugma. Uli man lagi ka. Pumani mo watang bata. Ikaw lang kuha nito rin. Lain ko lawas. Murang mahilanat man ko. Unsa? Bi ko na, be. Uy! Kainat ko di mo. Lagi, nga anong magkano yun, no? Ambot, pas mo tingali ko. O abi ako kaon pagkatulog ko sa bata. Sige, ako na kuwas bata. Tumarin nagtambal. Nang diyay, kaya tag soft drinks nang bi, may kayo pa manggawas ng mga bata. Ikaw man lagi ang mikuha sa imong bata. Asa dahi, Duroy? Na, to asbay ay gilantan. Uy, ngano man? Ambot. Uy, bisag na pas mo, basig na pas mo na kay gapon. May anito deres tendahan kay gigotom lagi kuno siya. Kay matud pa niya wa pa kuno siya pamahaw. Unsa dugay man kay mo bangon, mo nang di lang ka pamahaw kay magdali naman. Diri na lang gani tumikaon. Gilibre taon tos bayot. Ha? Wa man din taon sa kwarta. Niya gusto untang mangutang. May gani kay diha ang bayot nga si Badang. Ipalitan sa biskwit o sopring. O mao tingali to'y nakapas mo niya kay miinom mag-sopring buntag sayo kay wa pa man gani ito sa kaon. Di ay ba? May relasyon bidaning kanahanog ang bayot. Karon ka lang.
lantan. Mirisi ni mo. Gaba na ni mo. Ha, gibuang lang yun ko ni mo. Huwag kay uwaw. Gilisan ako ni mo bayo. Oh, Dilia! Dilya. Usay. Ay, si unsa diha. Nahibaw na ko. Saks pa na ka. Sabi, umbida ka dyan ko kasabot ni mo, eh! Ha, wag ka sabot. Buang-buang pagyud ka. Nasakpan ka na do. Tinuod yun ay ang gisultis imong anak. Karon ako na yun na pamatud-an mo nang napas mo ka kay nilakaw kang way kaon. Unya ni inong pag soft drinks dito sa eskwelahan kaya nagpainom ni mong soft drinks ang imong uyab babayo. Karon na usa na akong hukom. Usa na gyud akong hukom. Animal ka. Layas karon dayon ha. Tipon dito sa imong uyab babayo. May Dilia! Mao ni akong problema ron. Naan lang taon ko sa siras kay igda. Gipalayas ko sa kong anak ug sa kong asawa nga wa ko himong sa sayop ko silang gituhuan taon ay kina akong anak yun mo nakaingon ani. Siya mo sinudanan nga nagdudag maayo akong asawa. Niya punuan pa gisulting tindira nga tus tindahan gitagaan ko tong bayot. Nagtuor yung asawa nga relasyon ko tong bayot. Puro pa taon. Sabi na ko. Nangayo ng taon kong limos diri sa siras. Hindi naman taon umina akong asawa, taon ko pasabdon. Unsa man ako mga itong taon ni? Palihog tabagi ko ninyo, eh. Unsa man ko pang may pasultihon. Duroy! Hello, good morning, Lord! Good morning, Mama Mary. Ate Pres, good morning, Ate Pres. Mabina, good morning. Sa tanan, may adlaw. Ate Jen, good morning! Good morning. Good morning, Jen. Good morning, Ate Pres. Sa tanang mga tao nga nanginom sa to ang Said Panyawan Coffee Mix. Mawali the best kayo. Ang bitter nga makapabetter sa to ang kalawasan. Nindot ka itong pamation kung makainom ta sa Said Panyawan Coffee Mix. The best kaya itong pamation. Ate Pres! Okay, og ako sang pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas ug sugar. Ayog sipya kapag inom ka, kaadlaw cute, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og sa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ini paniuto ni mo, maugyapon, usagyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mukaon sa imong paniuto. Maugyapon, sa gabi, una ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadanog sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na itong na problema, bahin aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka, di na mo angay mag-uol. Tungod ka dyan na magkapalibyo, makatambal, makaayo ng atong tibati, bahin aning kidney o UTI, hindi mo ang Pogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Pogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Pogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kabalakag, ayaw kahadlok, o ayaw kalimot, alang sa kidney o UTI, Pogon Herbal Capsule. O dulyado na ko ipuno na itong may baw asa palito ng Pogon Herbal Capsule na kini sa Rose Pharmacy, Diding's Pharmacy o sa Queen's Pharmacy. Anak ninyo mapalit ang Pogon Herbal Capsule. O nya, don't panic, ha? Don't panic, it's organic. Oh, mo na siya. O nya, salamat po kayo sa mga tao, ha? Nga may gamit sa to ang Said Panyawan Coffee Mix. O nya, labi na gyud sa Said Liniment Oil na to. Nga, number 1 nga plus sa Kabisayan ug Mindanao. Salamat kaninyong tanan, ha? Kaninyong tanan nga may gamit gayud. Salamat kayo. O nya, sa tanan nga mga tao nga nasayon nga, kanimo ang tinuod nga, buwagtang sa tong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, barikos, bins, katul, kuto sa kabataan nyo, ilikay pagyutat sa dinggi kon manghaplas ta sa tuang Said Liniment Oil nga anhara mapalit sa butika. Di ba, Kuya Gili? Basta butika. Tinuod yun na, Gams. Basta butika. Di kita masipyat. Tinuod yun na epektibo. Tinuod. Kaya mo alam mo ginagamatod sa atong katawhan nga ang tinuod kasi element ko agis butika, Gams. Ang katuwa itong mga amigo nga nangantag hapon na itong imuhang birthday. Kisa to? Sila Rami. Oh, ang katong usap ba? Katong imong mic mo gitar. Kasi mga to na? Jaime Peralta. Jaime, si Brad Jaime. Jaime Peralta to. Brad Jaime, si Boy. Yung katong pa ni Boy. Ito singer, sad.
si Itok man to. Itok. Oo. Bisita to si Itok dito doon. Si Itok. Diba? Itok. Bisita. Oh, pero gili ka to, Gams. Mo jogging pa to, si Tanjos na to. Diba? Okay, okay. Ito. Ligon kayo, Itok, manghaplas ang gigyapon ko doon Nagbawal bitaw to si Itok. Pwede ka kita to. Kita ko. Si Itok. Gili. Salamat kayo, ha. Thank you kayo. Usap si Itok. Ay, Kabalis. Kabalis. Oh, diba? dito na sa banan ni Tabi. Mhm. Tinod yun na, Gams. Basta ka nang balikan na to ang atong seed marketing, Gams. At Okay. sa butika. Ah. Pero na yung option na, mga higala, ito ta sa Facebook na to, Gams. Bisitahan na to ang page seed marketing niya. Type na to ang Panyawan Herbals, mga doon. Di na to kalimtan nga atong i-like ang page, mga higala. Nga bakita dihatanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products sa seed marketing, mapalitan po na to sa Shopee, Gams. Sa Shopee. Shopee ha, sa ato pa butika. Shopee. Okay, thank you. Si Marlon Castaneda ni Gams. Ito ganyan mo ito yung mga singin yun. Nya, siya, pero hindi ko rin na, wasad mo itong nya, ato na mga sa tanan doon na lang, Gams. Sa tanan doon. Naigitik si Father Tommy Ugbo nako. Nga ipa-plug taon ilang programa taon sa kaning happy 300 years parochial anniversary sa St. Paul the Apostle Parish Church sa Inabanga, Bohol. Okay. Ato ning miaging June 13, dugay na ni Pads kay taas magkaya tong advance Pads. Pasalamatan na to ang mga tawo nga nanganhahaw nanimba sa ika 300 years parochial anniversary sa St. Paul the Apostle parish sa Inabanga, Bohol din ang kuputiha ang atong kura si Father Tommy Ugpo. Salamat kayo, Father Tommy Ugpo. Sa tanan itong mga suon ng mga paris, sila Father Joshua Cadurna, Father Dundon Barok, Father Ray Umamalin, Father Darwin Gitgano, Father Shano Ubod, o si Father Tommy Ugpo, o kani Father Tommy Ugpo, Father Andy Satura, o si Father si Father June Parjang. Si Andy Satura, di wala ko kita Kamusta kaya Father June Parjang? Kanunay mati na to si Randy, si Father Randy Figurasyon po. Thank you so much kaninyong tanan. Father Mamalin. Father Mamalin, si Father Ray. Pasalamat sa ko, Gams, sa akong ikso ni Gili Duman nga ni Dugay yun ni uli ka to. Si Mading, o ba siyang misis? Si Inay Richel Town o si Mading. Thank you. Okay, Bam? Thank you. Okay, salamat kanyo din ha. We celebrate sa birthday ni Tigili. Bam! Thank you! Kanunay, napaabot ka na ito ha. Kaya monitor na ito ang guardhouse din sa may Teresa's College. Maagi ko din pa doon Sir Dem Torres. Gusto kayo lang radyo. Kaninyo, SG Randy Gabales, SG Canoneo Ermi, SG Eljim Payot, SG Berto Kamanahan or Kamanalan, SG Gomercindo Ronaldo, Malina Wilmer, Hermogenes Niño, Cuiba Danelo. Salamat kayo, DYHP Matutpaway. Sa panyan, kami may angay magpasalamat ko sa inyo pagsunod ko noon ay sa mga tuluman nun. Ingnas misis, o mga bata, ha? Celebrity ko, Jake Beauty Soap. Doon na kinig sangkap ulit na tayo papaya extract. Yung sa doon mga sangkap na pagpabilan kitang kutis porcelana, kutis artista, younger looking. E binang doon mga ito mo doon yung mga pugis-pugis ang inyong naon. Doon na ba kayo bakis? Ang ato ang Celebrity ko, Jake Beauty Soap. May atong gamiton. Dili lamang ganyan sa mga kababayan. Ansa ko nang ingon, pwede sa mga bata, pwede sa mga dagkong mga lalaki o babae. O tanaw naman ninyo, ipalitin nyo ha. Doon ang kanitatak Seed Marketing. Thank you very much. Ate Pres! Okay, ang insendo na to karugad-lawa. Si Duroy, Ate Pres. Duroy. Duroy. Katubang mga kuan ba, katong ang iyahabang gipalaya siyang asawa kay lagi, naaan siya nga uyab sa bayot, Ate Pres. Gipalaya siya, nahal ng taon siya tuog sa Asira, sa Gilmore. Ito pa sila isyot. Ito pa sila kuno dito. Gilmore pa. Gilmore pa. Buhi, uyab po si isyot, Ate Pres. Biliban ako. Waman ko katimaan ng isyot. Biliban ako ng isyot, oy. Sa ito na. Katubang tagas kay buhok pa nga murag. Ay, wakay ko. Murag katong murag na bitong the last apocalypse. Waman ko kabantay kayo ato. Isyot. Mo ba? Wag ko kabantay kayo kabantay buyat. Buhi pa ta per buyag shot. Bati gyud dia shot. Nato pa taos Duroy dito. Mangayo na siya para palit-palit kaon-taon. Kay tungod kay gidudahan siya siyang asawa nga uyab sila atong bayot kay painom soft drinks. Iyam sa anak gud mo nag-ingon-ingon ani. Ang anak perti sa ko ano ba pa imo. Pero dili ang ano kani bayot ra ang imong rival niya pa siguro tinuod ba? Iyan ang palayason di mayo Paita dilya Dilya ba isuhira sa mayo dilya Oo. Tarong man yung banas Duroy unsa. Magkumalang ay mong pamilya tungod lang anang bayot. Bayot ra. Dili maayo Bang, unsay babasa to diya Bambe? Makita o mabasa din sa Sirach 28, versikulo 16. Bisan kinsa nga magtagad sa bakak nga pasangil, dili gayod makakitag kalinaw sa una-una. Ang usa ka latigo makahimog usa ka labod apan ang rila nga magpatakag sulti makabali sa mga bukog.
Mas daghan ang mga tao nga nangamatay tungod sa mapasagaron nga sulti kaysa nangamatay pinagi sa espada. Mao ba? Karon bang? Kani, naitakdo ni Gilanon. Ang unod ani, ug ang paghilot ni ini mao. Yeah. Nga ang bata, akong pangutana, asa niliwat nga maldita man kaistanan. Bitaw. Pero ug moingon kag Anda ka na nimo, dong, Duroy? pero ug moingon kag kana ang bata mo ni kinaiya, usahay mo reflect bay na ngadto sa mga ginikanan. Wa pa ka sila kaliwat or dunag gyud akong pagkuwang ang ginikanan sa pagdisiplina sa bata. Kaysa mga karaang panahon sa atong mga katiguangan, mga bata sigaan lang bata ko puday tago tulaw buhan. Sitan lang. Ano, stoy. Tagol ka abuhan. Bitaw, Ate Priscilla, sa una ingon ra ta sa atong mga pilapot ya. Wa yun, ok din ta. Inon dayon nga ay pag kung istorya sa mga dagkong tao. Karon, bisag nga kay bisita, kami sa imong kilig, ganyan tayo 5 be. Signay ka istorya bisita ang kuan. Diba? Aron, lahin natin pa siya. Tungod sa TikTok siguro na. Badlungon mo bata, wala mo, TikTokan, inoon ka. Sayawan ka. Ang kanay yung bata nga, dahil mo mall, yung ligid ko, yung palitan ko sa gusto, maglagot ko, gulyat, uy, ko, saan bata, uy, magligid, magwapit na kita mo gunit, kita mo ni inana. Ato alang ng anak, inaana, pero sa ako mga anak, Ate Pris, may binaana. Wa. Wa ba binaana? Asa sa ako? Muligid sa kuan. Ako sa mga anak, buotang sa pagagagmay pa. Buha nga, so karon magkita ko ng bata nga, grabe ka, murag spoiled kay Ate Pris. Unsa, gabs na tayo sulti? Ako anak buotang kayo sa mga gagmay pa. Karon di ay. Karon di ko. Baho pa sina. Ibinuang dagab ko. Yun, madunggan ka tabi, oy. Maricho mo. Ay, Pili lang. botar man kay na sila. Abi ni mo sa dipindipot nga lang sa mga ginikanan kay sakop lang kabahin no ako mamawa mo ito ka eskwela bisan taon og grade 1. Pero sayang pamatasan nga gihatag nga mo murag eksakto man wa may nakuwang kay mo ana ko mong mama. Ayaw mo po panawat-dawat si paghatag ay mo pagpangayo dito kay abi po nga mga anak ni Fortunata way paniudto. Dili man na sa imong edukasyon ba. Bisan pagwa kay grado nga dako kung naan mo ang maayo nga pamatasan naagin mo. Ya kanang gani nga ma giaway ko ni kuan Goliath. Mera, di ulib lang kag sayo kita gaway. Di man mo laban. Di mo laban. Kita bunalan. Dito daw di gubot pa. Kita bunalan ka nganon ni ngadto man ka. Ma, gigukod ko una ko manghon ka babay. Gigukod ko ni giliman sa mama. Kanidagan ka man. Karon. Kisabel. Hindi ta una ko hindi ka naggrabe. Usap ka. Usap ka. Ano rin Labi nag maestra mo badlong Ate Pres. Ang bata sa una, ang bata maestra mo badlong, mahadlok yung bata. Mahadlok yun. Kana para nako sakto nang gipangbuhat sa mga maestra nga kanang salbayis ka bata. Basta dili lang sobra. Basta dili lang sobra kanang ko siyon ang bata kanang kuan nya sumbong ni sigirikan tuon dayo. Balik ka sa kasanan niya la. Bata sa na bright kayo. Mahadlok maestra. Mahadlok maestra mo tuon. Basta ha? Basta kani nga page mo ni batahon nyo ang to diri. Pero ako kani ato bisa pagbabasa di jukok mao. Wa nga bitaw karon lahi na kaya to. Lan balik ta. Balik taning kuan kani si Dudong Duroy. Saon man ni taon niya nga. Gipalayas lagi taon sa iyang asawa taon unsa may iyang buhaton taon nga ang iya bang anak mo nakaingon aning tanan. Ang anak ta ka lagtabi kana ba ganang bata ba nga kuan kay kuan hay maayo Duroy kung imong patubangon ang bayot dito sa imong asawa pasulti sa tinuod. Tinuod mo na. Wa jud kaysa buwan ang husay kay sa ingon nga paagi mahilot sad ang hiwi nga imahinasyon sa bata. Ang bata mahilot og sayo nini karong iyang gamay pa nga nasayop siya aron siya makakaton pod kay mintras gamay pa siya kayo dili na mahilot ug pasagdanan nagtuwa ang bata nga tinuod. Mao gyud tinuod. Natinga ako. Nga naman. Bisag saan mo hilot balik ko gyud. Parang na kayo kuwan. Salamat ang ginagawa dito naman, no? Ko ay puzzle.